Concerned din ba? No entry. Liquor, alcoholic are strictly prohibited. Oh, so below 21. Hello guys, ako na sa dimin naginusarang G makabakang Busay ang baki for today's vlog. Natakaroon sa Botanical Garden! Wow! Ano ka active? Active kay si Louie. By the way, kahit na ko si Louie, kita naman niya sa akong vlog. Then si Joe M, pakita ang shoulder. Then namin doon ka bisita. Yeah, mga bagong kuhan sa ag. Bagong recruit. Bagong recruit sa Inamaw. Bagong kakulto. So, ano siya guys, atong Chinese bamboo. Ayun. Chinese bamboo guys. Mong itong Chinese bamboo kay daot siya. Tourist guide eh, sis. Hindi mo sobrang. Actually, naabot kami nga to sa ubos no ya. Mabalik kami saka kay. Naman yun to ang sign. Actually, mabalik si Miss Jawai. Kani ba, abi na ko ka ng slide pa dong sa pool. Abi na ko slide na siya ba kay. Actually, first time din ako dire ko, Louie. First time so, amazing ko. Kung sige, expect ni mo ron nga mahitabo, Louie. Kaya first time man nimo. Wala, ga-expect ako ordinary ra, pero wala man di ay. Atay. Uy, pala ilas na mo kanina siya si Ariel si BNTI. Kanina kabayan naman sa siya vlog. Oo. Isa kita vlog ni mo, Brad. Kato mga mananap. What's up, mananap? Bago na siya nag-vlog, guys. Support ay sa nato siya. Support ay. Picture na sa nami ati. Picture. Ay. Ano na siya, guys? So actually, ang entrance niya is 100 pesos per head. 24 hours na imong gamit. Yung ilang operation nga mudawat sila og guest is 7 PM to 11 7 AM to 11 PM. Beyond 11 PM, di na sila mudawat og guest. Ilang ka diri pass ko. Ang ilang shed daw kay 200 pesos, good for 2 to 3 person. So kung So waman tay budget, so sa gawas ita magkurog lang ta siguro. so kumusta tong mga kabuktunan? Wala tug nawaday, panood. Wala panood. Kasi question nimo? So ang usa jud kan is 200 pesos 200 siya at pesos. morning. Oh. Okay. Yeah, 2 to 3 na. So maarang man tang 5 dira magbarug lang ta. Pwede magkunta pa puli-puli go. Ikaw lang sa Sige, parang- orasa dayo ora. Honest. Liquor alcoholic drinks are strictly prohibited. Oh, So below 21. Concerned din ba? No entry, 11 to 4 11 PM to 4 AM, senior citizen and 21 years of age below are not allowed. Liquor, alcoholic drinks are strictly prohibited. Ako lang di pwede. Uy, di sad uy giahak. Ay sumpay man gud na. Kung saan din dapat pagbasa? Senior citizen and 21 years old below are not allowed. Liquor alcoholic drinks are strictly prohibited. Nagyapon sa may nausap. Ano sige po? Okay, record. Palagi asa tayo. Maglakaw-lakaw, mangitag-lakaw, mangitag mga chicks. Lingaw. Moto guys, naabot na si Tatong guys. Tatong, namin concern ni Louie. Louie. Kaya dili daw pwede magtagay. Tagay. Tungod ani nga signage. Ana. Ya, Tatong, dili pwede magtagay Tatong. Tamay signage, awa. Kung diri ka magtagay, di pwede. Kung diri ka Reset! mindset ba mindset? Lamay ara. Mato guys, mag-beer pong dami guys. Mag-beer pong. Hi! Boy, youth.
So mga yan, sa kita ang mga friendship. Nakita mga baby boys na mga siman. Hi, Maria. Welcome to our vlog. So sige ba mo ron, dua og. I'm playing ping pong. Heartbroken to na siya. No! No, I'm not heartbroken. I don't have any boyfriend. Yes, of course. Ganahan ko akam. Mo ba? Di niya na. Asawa mo na daw. Asang beni siya? Uy, aras! O, inom ka. Katong kumapugi ang si daog guys. Ayaw, baliyon. Put. Oy, baliyon. Oy, basta mabila, put. Oy, baliyon. Mga gagaw. So nagkalaw mang kagabion o among himamat ang mga nagkalain-laing tapok sa mga igala. Kato dapita o sulit ang pagstay ngadto wala may gimika o met new friends. So hopefully mas pag-on. Ay nalagkuan na ikaw rin na lang mapapicture ka. Tibog na tatong. Good morning. Bayot tayo. Hindi na to. Sobra ko good morning vibes oh. Good morning dayon. Good morning, Lepati! Napagaw na siya kanang sinagit gabi siya pinaka-busy entertainer gabi. I love. Ay, ganalam to kung ulo, pagauwan man. Actually, kapag na ganyan to, makita ba? Overexposed na kayo. Ayaw, tong. Sip! Yung nag-uwan man. Uy, very wrong man ang rain. Uy, abog na pagit tayo. Mali ba nga mo, Alfie Rain, ginagawan. Pansa, tatawag. Louie, pansa din na. Pero uy ka mo ba? Kaluha buya mo, basig mo, pan mo, magkaway mo. Abi na mama ka. Nangamit ka na ba mo tindahan? Nang di false kay Elisha.